Nakighiusa og pwersa ang GMA Network ug 51 ka respetadong institusyon ug haligi sa nagkalain-laing industriya aron sa paghatod sa pinakadaku, pinakalapad ug pinaka-komprehensibong coverage sa eleksyon 2022. Tungod ang Boto Mo, Dapat Totoo. Ani report. Sa atong pagbangon gikan sa pandemya, gikinahanglan nato ang leader nga matinud-anon ug magsugod kini sa usa nimo ka boto. Alang sa paghatod og balita nga mogiya sa katawhan, hatod sa GMA Network ang usa ka komprehensibong coverage sa eleksyon. Katambayayong niini ang mga respetadong institusyon. Sa pinakaunang higayon, agig pagsunod sa health protocols, virtual ang gihimong pagsilyo sa dakong alyansa. Gibulag man tungod sa pandemya, apan gihiusa gihapon sa dili matupngan nga panata niini alang sa kamatuoran. Ang Eleksyon 2022 partnerships gipangunahan ni Attorney Felipe L. Gozon, Chairman ug CEO sa GMA Network, President and COO Gilberto Duavit Jr., Present usab si GMA News and Public Affairs Senior Vice President Marisa L. Flores, ug ang representante sa GMA Regional TV and Synergy si First Vice President and Head Oliver Victor Beltran Amoroso. Kauban usab sa mong partnership launch ang uban pang opisyal sa GMA Network sa nagkalain-laing platforms. Now more than ever, we need to elect leaders who can best steer our country out of the COVID-19 pandemic. Katambaya yung usab ang Commission on Elections. Dahil sa panahon ngayon, laganap ang paggamit ng social media at ito ay ginagamit upang mas mabilis na ipakalat ang mga fake news. Napapanahon ang kasunduang ito sa pagitan ng COMELEC at ng GMA7 at ilang grupo para mas paigtingin ang ating laban para sa katotohanan. Ana usab ang mga higante sa natad sa telekomunikasyon, PLDT, Smart, ug ang among media partners, Philippine Daily Inquirer, Inquirer.net, Catholic Media Network, ug Philippine Center for Investigative Journalism. Ang election watchdogs nga Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV, National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL, Legal Network for Truthful Elections o LENTE, ug civic group nga Regional Emergency Assistance Communications Team o REACT Philippines. Gipakusgan usab ang alyansa pinaagi sa nagkalain-laing academic institutions. Ang University of the Philippines, University of Santo Tomas, Polytechnic University of the Philippines, De La Salle University, Ateneo School of Government ug AMA Education System. Ang atong regional school partners, University of Northern Philippines, University of Luzon, Ateneo de Naga University, University of Nueva Cáceres, University of San Carlos, Silliman University, Central Philippine University, University of St. La Salle Bacolod, Xavier University Ateneo de Cagayan, Central Mindanao University Bukidnon, Holy Cross of Davao College, Notre Dame of the Jangas University, ug Western Mindanao State University. Ug sa unang higayon, makauban usab ang member school sa National Collegiate Athletic Association of the Philippines o NCAA, Arellano University, Colegio de San Juan de Letran, De La Salle College, St. Benilde, Emilio Aguinaldo College, Jose Rizal University, Lyceum of the Philippines University, San Sebastian College Recoletos, ug University of Perpetual Help System, Dalta. Katambayayong usab sa GMA Network ang mga premyadong legal ug business groups, Integrated Bar of the Philippines, Philippine Bar Association, Chamber of Commerce of the Philippine Islands Incorporated, ug ang mga iladong pangalan sa digital world, Philippine Entertainment Portal, TikTok, Twitter ug YouTube. Gilangkuban kini sa 51 karespetadong organisasyon kauban ang GMA. Sa pagpanguna ni First Vice President and Head Oliver Victor Beltran Amoroso, gipaniguro niini nga ang GMA Regional TV and Synergy mas halapad ang pagbalita pinaagi sa nagunang mga morning shows ug local newscast sa nagkalain-laing riyon ug probinsya sa nasud. Kauban ang Mornings with GMA Regional TV ug Balitang Amyanan sa North Central Luzon, GMA Regional TV Balitang Bicolandia sa South Luzon, GMA Regional TV Live ug Balitang Bisdak sa Central and Eastern Visayas, GMA Regional TV Early Edition ug One Western Visayas sa Western Visayas, ug At Home with GMA Regional TV ug One Mindanao sa Mindanao. Alang sa pinakadaku, pinakahalapad ug pinaka-komprehensibong coverage sa eleksyon 2022. Ug alang sa patas ug matinud-anong pagboto, ang among advokasya sa eleksyon 2022 dapat totoo. Ako si Sarahhilomen-Velasco para sa One Mindanao.